Hello mga kamags, this is Inchans TV. Welcome back. Karon atong pagreaksyon na ng usa ka random video gihapon nga atong nakita sa atong dashboard sa kamuna natong swipe bali. So kini nga singer bali usa ni ka Bisaya para gini sa mga Bisaya diha. O sa mga bisdak. Para ni sa inyo sunod ay ang iyang pagkakantahon karon mao ang kanta sa Rockstar, mao ang mahal pa rin kita. Oo. Pero iya ning gi-translate o Bisaya version bali ni siya. Atong tan-awon kung unsa pud ang iyang pag-perform o pag pamaagi o version bali niya anay nga kanta. O murag pabutang ba ni nato nga okay pa ba sa original? Manindot ba paminawon kaysa original? Tanawon na to, di ba? Sige, di na ta magdugay. Pero sa mabag-o diha nga pag-usa tong channel karon nakakita ka unya giganahan ka sa ingon ani nga content, wa pa ka subscribe na. Hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. I-like na lang pod para i-recommenda ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa kita ni. Okay? Sige. Di na ta magdugay. Magsugod na ta. Okay, sugod na ta. O para ni sa mga Bisaya diha. Bisaya version by Jeron. Guwapo sab. Wako na masih. Guwapo. Ikaw magpapili. Okay. Ipangita gihapon bisag na nakalain. Kada adlaw akong kamingaw. Magunsaan ako kung walay ikaw. Pero what Esa grabe ka simple na kayang tingog no, kanang murag street ra ba kanang kalma kay nga pagkakanta o kalma kay ang tingog na indot paminawon bisag ato sang paminawon gid kag tiwas kung unsa gid ang iyang tibuok ka tingog gyud sa mo taas na. Okay, o sige padayon sa ta. Okay. Panahong mubalikan duwatong beauty ka walay duha-duha. Abi na ko kaya na nako nga buhian ka. Pero ngano karon ipangita ikaw giyamo ng baby ko. Guwapo sab kayo. Bisag lahi ang baby Oh, murag na ay mo back up no. Ilanon ang akong kasing-kasing. No. Indot yung paminawon. Ikaw giyamo ng baby ko. Bisag lahi ang baby mo. Diling lalim ang mabilin. Umatanguan mo good morning. Punta okay rakaw baby ko. Esa kini karon atong nadungog gid ang iyang tingog nga naisig gamay nga vibrato bali pero gamay ra kayo. Pero nindot gihapon paminawon bagay makaanak ko nga kini ambot lang pod kung basin sa iya pong ipanggamit kintahi nga kuan monindot ang atong tingog pero sa akong tan-aw nindot gid siya mo kuan nindot gid siya mo kanta pod. O kana iya pagin ang kompos o iya man siguro yung kompos lagi kay mamay nakabutang diri sa kuan kompos by Jeron kuno. Atong tanawon pagyud
kung unsa pa gid ang iyang kuan. Kay first time na to ni nga nag-react ani niya. Okay. Kalma lang kayo. Mga oras nga kuyo patanduha. Wakakilat nagbito ang babae. Naalahig bang seryosong lalaki. Pero what if mo abot ang panahong mubalikan. Nindot sa mga lyrics po. Para ni sa mga gibinuangan sa mga kuan ba. Ilang mga uyabal eh. Oo. Abi na ko kaya na ako nga buhian ka. Okay. Pero ngano karon di ba kita tika. Ikaw gihapon ang baby ko. Bisag lahi ang baby mo. Lisod man ko nilaro na akong kasing-kasing. Ikaw gihapon ang baby ko. Ikaw gihapon. Bisag lahi ang baby mo. Dilim-lalim ang mabilin. Umataway. Good morning. Mata okay. Okay. Ikaw baby ko. Isa kini bali ang kining pagkakanta ni ani kining Bisaya version bali murag ang uban nga part bali sa Tagalog bali murag iya ra gi-translate ngadto sa pagka-Bisaya kay para nang ikaw pa rin ang nais ko. Sa Bisaya pa niya ikaw gihapon kung gimahal sa to basta mao na iyang kuan murag iya ra gi-translate bali kuan dili ingog. Okay nampos gihapon niya kay iya ra man gihapon kuan kay iya man gisagulan gihapon o gi haluan gid nga pure nga dili lang ingog gi-translate sa ngadto sa pagka-Bisaya. Iya gihapon haluan og uban nga mga kuan basa kuan makakuan gyapon idea na gyapon kuan sa nga bata gihapon kung unsaon mo mabuo ang kanta ba sa Binisaya, di ba? Padayon sa ta. Okay. Okay, mao naman dito. Okay. Ato na pong nadungog ang usa ka singer bali ni siya o composer ba ni iyang gi Bisaya version bali ang ikaw mahal pa rin kita sa Rockstar bali karon atong pagkuana ni siya kay first time nato ni nga nag-react ani sa iyang video bali kaya atong mapuning nakita ra pud na sige tag subscribe sa atong dashboard bali sa YouTube. Ginindutan po go so ako pong i-share sa inyo sa mga Bisaya diha mga bisdak. Basang ganahan mo ang inyong nani. Ako magkakuan ko kang ang pangalan ni si Jeron. Kay Jeron nindot po dugo nindot po gapog quality sa iyong voice bisag kanang street ra ubot di kayo hinay kayo di gamay ra bali ang iyang vibrato bali pero nindot paminawon sa kuan ba murag moderno bali nga pagkakanta gali kay lahir magito sa Rockstar grabe magito kurog po to pino nga kurog to kang sa Rockstar pero nindot pud paminawon kayo so sa iya pod ingon ani pang version iya nindot pod kayo kalma nga tingog sunod ay pagka moderno gid nga pagkakanta gud gyapon kana sa mga batanon karon sa mga uso gali karon nga genre o mga tungtog bali o ingon na naghapon iyang gipakita karon na iyang kaugalingon pud nga version originality bali mao magini atong basihan di ba lisod kay mo sundog ra ta sunod ikumpara ka ana nga imong isundog amo ingon gid nga way lami kay hayo ra kay siya sa original pero kuato ging ko anon nasiyay
originality o sa iyang version bali, di ba? May nanara na nga sa iyang pagkanta karon, di ba? Sige, i-comment na lang po ninyo kung taga diinis Jeron, wa mo ko kakuat po dani kung taga diinis siya, pila edad ani. Comment niyo kung kinsay nakailan na o nakakuha na ni Jeron. Okay? Sige. Pero ayaw ta mo human sa mga bag-o diha nga nakakita sa atong channel karon, so ganahan ka, wa pa ka naka-subscribe, subscribe na. I-hit ang notification bell para ma-update ka sa sunod nga video nga atong i-upload. Like na lang pod para i-rekomenda ni YouTube sa ubang mga tao nga wala pa kita ni. Okay? Sige. Hangtod sa sunod. Kini si Indians TV. Proud Bisaya. Peace out. Ikaw gihapon ang baby ko, bisag lahi ang baby